Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni PB Farida Salgado. Sa dili pa day no, shout out din yung tanan. Karang sunod no sa pagsubaybay sa akong ipang-upload no gikan sa aming drama. Salamat kayo no mga ka-listeners no, mga ka-followers. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung ako'y bagong i-upload ng mga sugilanon gikan sa RMN drama. Salamat kayo. Pagkaroon dito maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Farida Salgado. Kinsay mo sakripisyo. Pait lang gihapon. Hoy, ako ba may palit og soft drinks para natong duha ha? Di man na problema, min. Pwede man nga ako'y mo libre ni mong soft drinks. Di sab na mahimo eh. Ganun di man. Imo pa lang unya kong buybuyon. Mahal ti ka. Ya, buy-buyo na hinunti ka. Sige lagi kang pingisda. Dili ka na oy. Mm. Mag-atang na kog jeep. Min. Kuya dos gawas. Min! Uy. Carmina! Tabangan niya lang ang atang sa sakyanan. Uy. Nakasakay na yung jeep sa Carmina. Paita, gid ay. Oh, ansa man day? Lami ang gidang pasalubong ni Franklin ganina sa inyong recess. Nahurot ako kaon ang gidani Franklin ay oy. Kilakon mong ganito kay hapit mahurot ang gidani ang bahog-bahog. Ay, mingaon ka na gidana ni Franklin. Lo, sinanday. Sa mga pan lang, mingaon ako niya. Oh, mangandoy naman kagpaan gikan ni Franklin. Ang tinuod bitaw nay. Kana mabuntag ka ng tuan ako sa eskwelahan. Si Franklin day nang akong pangitaon. Pak, tora. Gusto ko makakita dayon niya. Aron makapangutan ako unsay gidaparan ako. Magkauyab gyud mo tungod lang span. Excuse me. Kung manguyab ko, seryoso na ko anak nay no. Akong sugton ang manguyab nako. Dili tungod sa pan o bisag unsa material nga ihaylo nako. Oy, maugyud na day. Sigon para ba sa akong nadunggan sa mga drama sa radyo? Hangtod sa TV. Nga, makatayog baya sa utok kung mapakyas ka sa imong gugma. Makatayo og gid nay. Lagi. Doon naman gani mabuang ana. Oh, mao ba? Kung mauna nay, di na lang ko mahigugma uy. Unya, imo abot raman na nimo. Anya, nganong wa man mo abot nimo nay? Oh, ang singanday. Ang mahigugma gud. Ayay, bunutan day. Ay, di ta magisgot anak day oy. Nagpasalamat ko nga wagid ko mahinayak sa nanguyob na ko kaniadto. Kay kun ako pa siyang gisugot, na tingali giparok ko na ang akong o sa paril. Ngano man di ay nay? Sab to nanguyab na ako. Ikyas man di agikas mental hospital. Unsa? Lagi. Disente man gud tuoy nga nakikila-ila na ako. Seryoso nga nangutana sa kungan. Kung doon na ba kuno ko'y teleponos bay? Kay magtilibabad ko numi. Ako siyang gihapak. Unya giingnan ako nga, unsa may telepono sa amo, oy, nga, pobre man taon mi. Sus, mi bawas bitaw naghapak na ko. Gihapak ka nay? Gibugno, pag yun. May gani, kay nangabot dayon ang taga-mental hospital. Buang di ay nay. Nabuang, tungod sa gugma. Gang, aron maning huwag samot si Carmina nga magkahuman gyud siya sa iyang grade 10. Ato siyang sa arang nga mga tutag Hong Kong. Hong Kong gang? O tanawa. Excited sa ka nga makaadtog Hong Kong, no? Of course. Kaya adto, mihangyo ko nilang papa ug mama nga adto ang tata sa Hong Kong mag-honeymoon. Pero ilang akong gibalibaran. Nga naman kuno gang? Atol manggol nga daghan sila bayranan nga realty tax sa mga yuta nga nasunod ni papa sa iyang mga ginikanan. Mao sa di ay. Pero karon gang, ipadayon nato ang atong honeymoon sa Hong Kong.
kauban na hinoon ang atong dalaginding. Susgang, malipay kid ang atong anak kung may bawo siya sa imong plano. Dili ni plano kang. This is reality. Hambog sa day. Gikan karon pananaog promo sa mga airlines. Timinga nga mahuman ang ilang moving up ni Carmina. Oh, promo di ay kang? Oh, may na lang nga makadaginuta split eh. Kaya adto ta mamawi sa pagpamalit og mga alahas dito. Tuod gang no? Unya ang hotel nga atong check-in dito gang. O kung doon ay package nga tanaw nimo okay ra na to, o mo nalay kuha ah. Basta baya gang ha. O lagi. Unsaon man ni? Surprise na to para ni Carmina gang? Ato ganining i-offer sa tong anak, armaning kamot gid siya sa pagtuon. Ah, okay gang. Kinahanglan gid nga maning kamot ang atong anak sa iyang pagtuon. Iya ra man sa ning kabulahanan. Excited naman ko gang, uy. Kano sa man natusog tihi si Carmina gang? Ug man na lang, idig breakfast nato. Nay, Ay, ano may gawas man kasi mong kwarto? Unsa man imo kung tabangan og dain ng mga basura? asa man na dadaan, Nay? Atos gawas kural. Oh, binaybe. Tabangan ka na ako. Ay, matinabangon din bata ada. Nainumdum lang noon ko sa diyang elementary pa ko. Nga naman da ay, Nay? Pero may lang kong tauran og ribbon sa akong inahan. Mao ba? Bright da ay ka, Nay? Di man. Unya, ano tauran makagribon? Most helpful ko no ko. Wala ganahan ko mag-isulti ni mo, Nay. Uy, Ay, gimo lang day ko rin mong comics ha. dili, Nay, uy. Nay, wa na lagi mo ani si Franklin, no? Gimingaw ka niya. Wa, uy. Oh, nya anong utana man kabe. Naghandom ka day niya. Bimingaw lang ko siyang sinultihan, Nay, nga usahay makalagot. Pero magkatawa ko. Kalugbe, gitong tawahan na. Unya, kagidid naman siyang papa nimo nga manguyab nimo. Natural, di na gito siya manhi din eh. Nindot man sabihin nga tong batio, Nay, no? Kung pamisitahan ta. Oh, unsa? Na sige, Nay, uy. At na ning ibuta ang mga basuras gawas. Ay, di pangilabot, uy. Akong tawgon sa kanor nga mo imuar sa ini mga sudlanan. Madahan kung kita mo dain eh. Dinilang ka ha, kaya akong tawgon sa kanor. Di ba ko makatug? Si Carmina ka. Nahinanok na ka siya. Tingaligdagan na siya ginahimdam ko. Mayuntag. Ako iyang gidamguhan. Kung ako ka siyang tawgon. Ayaw lang, uy. Tingalig na katug yun siya. Kanya, mahukaw lang tungod sa akong pagtawag. Unsa ka na akong gibati, no? Nainlove na gid ka ako. Nainlove na gid tingali ko, eh. Kay permi naman lang, hitsura ni Carmina nga akong ma-imagine. Bisag si mama gani, kana ako siyang tutukan. Murag yug si Carmina. Ay, gugma na gid ka ni. Ayaw lang pagdali anak. Kapita ka sa inyo eskwelahan. Tinuod ka pa? Iya kang ihatod anak. Kido naman say good news alang nimo. Unsa man na pa? Bubakasyon tag Hong Kong after your graduation. Wow! Great! Tinuod ka pa? Makadata sa Hong Kong? Yes. Kon, maka-appeal ka sa inyong moving up. Sigurado na pa, oy. Hinoon, di na ko maniguro nga maapil ba ko sa top. Pero for sure, usagi ko sa makapasa sa moving up na mo. Wa magkinahanglan si papa ni mo nak og apil ka ba sa top. Ang iya lang gyud nga maninguha ka gyud sa imong pagtuon. No problem pa. Ano ka na sama tamo sa Hong Kong pa? Human sa inyong moving up. Wa pa mas Carmina.
Absent ka siya ron? May pasalubong unta ko niya da. Kini bang numero nga wa ma-register sa kong cellphone? Sige panawag. Kinsa maka ni? Kung ako ganing tawagan. Ako ning suwayan, be. Magkilingaw, samtang napaabot ni Carmina. Akong tawagan ng mong numero. Manghambog ko ini sa ko mga classmates pa. Nga, regaluhan ko niyong vacation in Hong Kong. Kinigiw ako, baby. Ayaw una. Unahon ni mama nimo ang pagsusi sa atong paglarga. Pero, tinud-anay good pa nga mga tutag Hong Kong. O lagi. Ako nang gipaarin si mama nimo ang atong paglarga. Ang hotel nga aton yang puyan sa Hong Kong. O ba si Nanay Milay pa? Kinsa may mabilin sa atong bahay. Kita lang una. Pa, may nanawag ni mo, oh. Ha? Si Franklin ang nanawag. Nga na mo magipang cellphone pa. Kinsa man ito nanawag ni mo? Kuan, kaning number ay nakaregister. Tingalig maghasol-hasol ra to. Tingali ba yung imutong suki pa? Doon na ta sa inyong school, nak. Makutubag ka? Kinsam ka, Denny? Ay, hindi lang ko magusik-usik sa kong load eh. Waman mo tubag. Ay, Franklin! Ah, Nagunsa man ka din eh. nagawat ko ni mo. Unsa? Wamud ko makakita ni mo. Abi na kong absent ka. Mahimo ka na? Unsa may dani mo pa sa lubong? Torta. Ganahan ka? Ganahan ka, ayo. Dali na, oy. Tingalig malita. Happy ka ba yung atong time? Doon na day ko ibalita ni mo. Oh, unsa man na? Mga tumig Hong Kong. Oh, ha? Oh. Nga numihunong man ka. Dali na, oy. Samot kita kalit in eh. Nga naman ka. Nagkuulang ko. Unsa may mong gikagulaan? Nga malayo na sa kanako. Laliman ka? Kung yun imong atuan? Nga na mag-uol taon ka. Mayo magdili mi mamauli. Magdugay mo dito? Ay, sus! Pilarago na ako sa kasimana, oy. Sus, wa pa gani. Ay. Yan ang among room. Sige, masuod na ko, ha. Magkita na ta sa recess. Ingon ini di ang may gugma. Mag-antos. Kapait. Tinuod nga mga tumog Hong Kong, day. Mao may plano ni Jason nang. Aron ko numusamot ang paningkamot ni Carmina sa iyang pagtuon. Oh, may noon. Nang, okay rin mo nga kami lang unay mo bakasyon? Uy, nga no, good ta, mungutan naman ka na ako, anak, day. Mahibilin ka man gud din hinang. Wa man sa ko'y mahibilin sa bahay ko. Sus, wag yun na problema na ako, day. Di gud ko hilig na bakasyon, day. Oy, baka puy ba anang huna-hunaon, oy? Ang amo rang anak mo'y gihatagan og importansya ni Jason nang. Nakasabot ko, day. Nga gusto lang ni Dong Jason nga dili huna-hunaon pag-ayo ni Carmina ang pag-uyab-uyab. Husto gid ka. Husto gid ka ng milay. Gilingaw lang ni Jason ang huna-huna ni Carmina. Aron dili siya makafocus sa iyang love life. Okay ra gyud ko sa plano ni Dong Jason, day. Og sa inyong paglarga, akong isaad nga bantayan kog maayo kini inyong bay. Ingon man ang inyong mga kabtangan. Sa imong gitawag ba? Si Franklin. Kanina nanawag siya nako pero wala ko tubaga kay mamaya akong kauban sa auto si Carmina. Karon siya nanawag niya. Oo. Huwag siya na siya wa mo tubag. Ang klase patingali. Unang wa makatubag. Pero nanawag siya nako.
Doon na di siya number mo. Wa, Mao to nanawag di mo, kay giklaro niya kinsa nanawag niya. tingalig unsa iyang tuyo. Maayo untag doon na siya gikinahanglan. Masibra yung ihatag. Natural. Aron makuha ko ang gikinahanglan ko ni Franklin. Kung mao na, Jason, dili tinuod nga importante nimo ang pamilya. Oh, Minaw, niya na ang imong mineral water. Thank you. Giganahan ka sa gidana kong torta, Min? Yes. Lami siya, Franklin. Mo ni that up for me, ha? Ah, sige. Kung taan na niya ka sa Hong Kong, Min. Mingawon ka gidaning torta. Wa mo na dito. Di man ka makong lutuan ng mga insik. Tawa na ba ka eh? Oh, tubagan na nag-message ni mo, oy. Niyabag. Ang imong cellphone o ikaw? Kini kong number nga saag sa kong cellphone, Min. Nangutan naman hinuog. Hain ko na ko. Wala mabagod na. Di mo tupagon. Bahala na siya eh. Unahon na to pagurot ang ato snacks. Tingalig, abtan tagbagting. Sakit ang imong isulti, Bin, ha? Importante na ako ang akong pamilya. Pila na kahigayon nga mag-away mi si Paula, pero ako gid ang mangitag paagi nga magkauli ming duha. Gusto ko salbahon ang among kaminyoon, alang og tungod sa among anak. Maumali na. Nga tuyuan man mo ang pagpahilabot sa kalipay sa mga anak. Sorry. Sorry siya akong pagpahilabot ha, by Jason. Okay ra, Bin. Wa ko masuko sa imong sudya. Ang tinuod, akong gisaaran og premyo si Carmina. Human sa ilang moving up. Ako siyang danon ni Paula sa Hong Kong. Oh, maayo noon. Ambot na ako eh. Suway na akong pugong ang akong kaugalingon. Di na ako magkunahuna ni Franklin. Kinsa mo kayo tag-iya ining misteryosong number? Ganong text mo siya na ako ganiha? Nga, nanguta naghain ko ko? Ganong tanam siya to? Misteryoso gid ang tag-iya ining nambiro hada. Kinsa kahit tag-iya ining nambira? Tuwa na di sa bahay si Carmina. Nanawag ko niya kay akong ta siyang hapiton sa eskwelahan. Oh, ang ako cellphone. Si Franklin ang nanawag. Ako siyang tubagon kay sigurado ko nga dili na niya kauban si Carmina. Hello? Kinsa rin ka? Oh. Huwag ka na magkaila sa kutingog. Si Tito ni mo Jason eh. Aw! Ikaw din dito? Nanawag ko ka pero wa pa ila. Ang wala pa masave ang imong number dito. Hay magaron. Padaw na ko uli. Ganang nawag din ka na ko dito. Ay malagi karon kay hapiton ti ka. Nagatanggag sa kinan? Oo. Pues tugani kog hain kag dapita karon. Kay kuhaon ti ka. Uy, ayaw lang dito oy. Mahigog ko di mo. Layo ba itong amo? Hain lagi ka. Ma, nagsusi na ka bahin sa tong trip to Hong Kong? Maoy akong giuna, nak. Ang promo sa airlines. Promo? Mas makadaginot ta kung mogamit ag promo sa mga eroplano, nak. Dako tag madaginot. O niya ang hotel? Package na. Mawanggoy gusto ni Papa ni mo nga magdaginot ta sa Pretty. Kay ato ning gamiton sa atong pagpamalit sa atong magustuhan dito sa Hong Kong. Hinuon sad? Wa may nakaila nato dito. Aw, sige ma. Wa palagi ko nakitang nag-offer sa pizza nga gusto ni Papa ni mo na ko eh. Daoy. Pero ayaw ka cool, nak. Dili ko mohunong sa pag-follow up sa mga promo. Basta makaadto lagi tag Hong Kong. Abi na ko milakaw kagid. May kukunin mo dito eh. Ayaw lang ko ihatod dito. Bisa kanat lang dool na ko. Padaw sa amo. Ihatod ka na ko eh. Kanugod sa ko pagkuha nimo nya dili ti ka ihatod.
Padaw na ta sa amot dito. Dili una. Mag-snack sa ta. Ako magong gitawgan si Carmina kay ako untang hapiton na aron kaming duha ang magkuyog. Pero sayo man kuno mi pauli. Bitaw? Ug kay nanawag ka man, kinahanglan nga ubanan ko nimo mag-snacks. Hindi nga lagi gyapon ta din dito. Kay gusto ka gina ko nga patilawon sa ilang lami ang luto. Nag-order ta din lansyaw pero wagi ka mukaon. Karon, lansyaw o bakasi ang akong orderon. Mao gyapon na ordero nimo dito. Di mo kumukaon na ano. Kinala mo kaon kagid ani Franklin. Unya, ili ko man natog kaon. Mainom tag gamay nga brandy. Ha? Di ba gusto ka mamisita ni Carmina? Musugot ka na dito? Busugot akong mamisita ka sa kong anak. Basta tumano nimo ang akong gusto. Mukaon ka sa sudan nga idalit para natong duha. Ug mo dimdim tag brandy. Bukat sa anang kondisyon na dito eh. Dili de tinudanay ang imong tingwa sa kong anak. Tinudanay dito eh. Tinudanay. Love na ko sa Carmina. Unya nganong imo makumbalibaran? Mugod ko makatilaw na sudan na dito. Unya, gididaan po ko ni Papa nga mo inom ko bino. Dili maguta maghubog. Ano maghubog masab ko? Nga, mag-drive man ko sa auto. Dili lang gid ko dito. Dili ko gustong kasabaan ni Papa. Unya, okay ra nimo nga ako'y masuko nimo. Ha? Okay. Dito ka pugson. Pero mag-antos ka gid nga dili makabisita sa kong anak. Wala na ko nimo dito. Ngano muna maga? Nakita may nagkuyog. Mukaon pa maga. Dalion ko lang pagkaon. Yato ti ka sa inyo. Sobrang ako excitement sa among trip for Hong Kong da. Kung to anaon niya kasongkong day, ayaw taon ko kalimti. Sigurado na uy. Pila gid ka insik ang imong gusto nga akong regalo para nimo na. Uy, di ko anang insik, uy. Unsa man imong gusto, Amerikano? Di lang ko anang mga ikal day, uy. Unsay ikaw na? Lucky good. Kana lang lain mo akong gusto. Bitaw nay. Sigurado gid ang imong gihangyo nako. Ikaw pa. Lakas gud ka nako. Ay, salamat. Makatilaw gyud kog mga butang nga gikan sa laing nasod. Surtihan nimo day no nga nakabaton og mapinanggaon nga mga ginikanan. Tinuod gyud na nay. O proud kay ko nay. Nga nahimong anak nila ni Papa Jason og Mama Paula. Ug angay lang sabgyud nga sundo nimo ang tanan nilang ipahimangno nimo. Kay ang imo ra man gyung kalipay ang ilang gilantaw. Correct nay. Unya nay. Unsa may imong gilutong sudan para panihapon? Kana gyung paborito ni Papa ha? Sure. Sure gyud. Mo akong giluto a putsero. Ganahan kaayong muob-ob ang imong amahan sa mais tibuok. Nya musuyop sa utok sa tulan. Ikaw sabnay. Ang the best nanay in this world. Nganong wa pa man si Papa ni mo, nak? Wali mo tawag ma? Out of coverage man yung cellphone? Tingalag to apa siya sa biyahe. Nanawag lagi na ako siya ganiha. Nangutan ako na hain ko. Kay iyaon akong hapiton sa pagpauli. Oh, mao ba? Yes, ma. Basta, imposible nga to apas biyahe si Papa. Ay, tingalag na lang lang to sa tabi sa ilang opisina, day. Ay, noon, ready naman ang panihapon. Gigotom na ka, ma? Mula ng tagkaon. No. Huwaton lang ginato ang imong amahanak. Wag yun siya magtugon nga paunahon ta. Ato lang siyang huwaton. Aw, ikaw, unsa man, gigutom na ka? Wa pa man hinoon, ma. O, sige. Huwato na nato si Papa. Unsa man ni Papa ni Carmina eh. Gusto kayo may kauna ng lansyaw. Ya, itungab lang ang brandy. Masipat ko eh. Wala ko makasabot ay niyada. Oh, palumitindog man ka. Kuan, tito, mangita ko CR. O banan ka na ako. Unsa? Wa magkatultol sa CR din eh. Tiwas nilang kaon dito. Mugamit magkakag CR.
Ato lang ko sa amo dito. Uy, makasapi ang doktora na. Padayon na lagi sa imong pagkaon dito. Kadit ha, gaman na lagi ang kuwang. Ihatod na kasi inyo. Tito, okay lang ka? Nakainom ra ba ka? Ay, kabala ka, Franklin. Anada ko mo drive, bisag magkainom. Don't worry. Uy, imong di kumot ang akong paa dito. Ha? Sorry. Imo na lang ning auto dito, be. Mangumot man ka. Mura man ko kikulbaan. Ngano ka, ma? May kalit malagko ba ang akong dughanak? Hain pa man sa ni imong amahan, uy. Ngano pa man siya mo pauli. Nga di man lang ni mo tawgan, day. Bitaw, ma. Ganihan akong nanawag. Pero wa man mo tubag. Unsa? Dili mahimo, ma, uy. Kinahanglan doon natin kasayuran ang sinahitabo ni Papa. Wakay number atong gingan lagben, day. Di ba mao man na iyang kauban sa panel? Bitaw, ma. Suwig tawag si Tito Ben. Basig doon na siya kasayuran. Imposible. Manawag maginutan na si Papa kung malangan siya papauli. Oh, husto tuod. Si Ben tuod. Franklin, tinuod ba yagid nga wa na ko tuyo ang nahitabo. Dili ko gusto nga mugawas ka din sa auto. Nga magbaton kag pagduda sa ko pagkatao. Nganong imo magipasalig na ko dito nga makabisita ko ni Carmina kung sundon to ang imong gusto. Gusto lang ko makasiguro kung tinuod-aray bagid ang imong gugma ngadto sa kong anak. Dili man di ay. Tinuod nga ako gibati sa imong anak ito. Mananghid ka ko nimo nga panguyaban ako sa Carmina kung taphaw lang ni. Unsa mo pagpanalipod sa kong anak? Nga bisag ang pagkaon sa sudan nga mao pay pagkakita nimo imong gisnab. Lahi man na dito. Usa na sa akong basihan, Franklin. Kung matuod bagid ang imong tinguha ngadtong Carmina. O sige na, magkagawas ka na. Pero kuidaw, ha? Ngano man dito? Dili ko gustong itug-ani mo ni Carmina ang nahitabo. Wato na ko tuyo, ah. Tingali, tungod lang kay nakainom ko. Wato nga napislit na ako imo paa. Imong gikuot. Napislit lagi. Nakasiguro ko nga bisag imo pang tuganan si Carmina. Dili ka diya tuhuan. High regards ang akong anak na rin ako. Sige, gawas na. Ay, kabala ka, ma'am. Padungan diyan sa iya si Jason. Mao ba? Abi manggug akong dunay nahitabo sa inyong biyahe. Daghan kay salamat, Ben, ha? Walang kaso, amoy. Sige, makagsangpit na kong ma'am, uy. Isumbong taon niya kang Jason. Nagkumugod ang akong pagtao di mo. Murag kiwawan kong bundak si mungan. Sangpita na lang kong Paula, ha? Ben, please. Oh, sige, Paula. Ay kabla kami to ni Jason, Paula. Nadugay itong biyahe diri, pero naroon siya sa inyo karong taon. Salamat kayo, Ben. Bye. Ma, unsay pong ni Tito Ben? Nadugay din si Papa nimo sa ilang kompanya. Karong taod-taod, ni anak ko no siya. Kung mao na padung na din si Dong Jason, day. Ako na lang inito na putsiro. Gusto ra ba tumuhigop og init nga sabaw? Sige nang, palihog nang. Unsa ang ginis dito, Jason? Primero, si Junior iyang nasagiran. Pero ingon siya, wala niya tuyo Ay, gainin namin sa kong busulti ni Carmina sa maong hitabo. Ay, kinahadlo ko nga, dili siya mutuo. Ug mao hinungdan. Nga dili lagi siya mutanggad ako. Pero karon, matay. Di makatuo nga, wa na sabto niya tuyo Nga tungod kay nakainom lang siya. Saman, nahugang iyang kamot sa kong paa. Nga kong nahibot nga na. Nga nung iya magikumot ang akong paa.
Kitsa may akong tuganan ning kalibog nga ni aron sa kong una. Nagsiguro ko nga kung tuganan ako sa Carmina, di gid siya mutuo nga doon ay mali siya ang gibuhat sa iyong amahan. Si mama kaya yung sultian ako, no? Pag-ilis dayon, gang. Sorry nga nadugay ko, gang. Nahadlok ba ako, gang? Nga tingaling may nahitabo ninyo sa biyahe. Akong gitawagan si Ben. Nanawag kang Ben? Oo. Ingon siya, nadugay ka dito sa inyong kumpanya. Maungwa ka dayon makauli. Nanawag mong kukuno kang Carmina? Ako maganda siya nga hapiton sa eskwelahan. Pero kay nauli naman din siya. May diretsyo na namin si Ben sa kumpanya. Sige na. Pag-ilis dayon kay ang imo ra bang kinaham ang giluto ni nang Milay. Oh. Iyang giinit og balik ang putsero. Wow! O sige, gang. Tabangi kong ilis kay gutom na hinoon ko na. Mauli gibuhat sa amahan ni Carmina? O lagi ma. Gani ha, perti na kong kuganga kay mitugdon man ang iyang kamot sa kong paa. Unya, iyang gikumot ang akong paa. Uy, bayot ng amahan ni Carmina? Dili man. Nakainom mo to siya. Hinoon, na may ingon ni Ana nga basta makainom na, dili na mahibaw sa angin niyang buhaton. Pero kakuyaw gud niya, nagdrive man ka siya. Lagi ma? Uy, ayaw na lang pagsakay niya Franklin ha, kung makainom na siya. Kakuyaw kung madisgrasya mo. Maikog mong ko ma. Papagod siya Carmina. Hay bisan na. Pangita lang maayong katarungan nga dili siya mahiubos. Nagdrive siya unya nakainom. Mao lagi. Ay. Abi na kog tugtan ako niya da nga makapamisitag balik ni Carmina. Oh, hala. Niya lagi ka. Ikay akong tuyo na naala ko ipangutana ni mo. O ginawat ka imo ko tuganan. Uy, samantay mo ipangutanan ako, ha, Frank? Unsa magid ang pagkatao ni Tito Jason nay? Oh, nga nung nakapangutanan ko ka, anak, Frank? Doon na magud ko kasinatian ay. Uba ni Tito Jason. Ambot ko ni iya batong gituyo. Pero imposible gud nga basta na lang mutog pa ang iyang kamot sa... Sa diin, oy! Ayun na lang na yun. Oh, na. Di na ba ako gusto mabitin, Frank, ha? May ani kag toyo, og matod mo, ako imong toyo. Busa, ipadayon ang imong toyo na ako. Imagination na mong ako, nay. Unsa? Ako lang gi-imagine unsa ka swerte si Carmina sa iyang parents. Oh, swerte gid ka sa Carmina. Doon na siya inahan, nga mapinanggaon, nga nayamahan, nga good provider. Pinangga gid ni Tito Jason si Carmina nang no? Oo, pinangga gid kaayo. Bisagon sa pangayong Carmina sa iyang amahan, naagid ayon. Pinangga sa gang Tito Jason, nay. Oo, uy! Lano? Kami mga kataabang din, he. Dili mamisik sa kaayo ni Dong Jason. Og, wa pa gid miisipan niya nga ilang katabang. Ho, asagod ka mga hoyan nga mangalit lang siya, agbay na ko. Ha? Lagi. Mangalit lang siya, agbay. Kanang, mukilig ka na siya, unya, manggitik, magyod. Wa gyud ay mo isipa nga iyang katabang din, he. Maugid na dong Frank. Pero kanang mangalit siya, agbay, unya, manggitik. Kung makainom na siya. Mao ba? Oh, kadiyot, oy, nga nung mutanam ka na, ha? Aw, imagination gyapon ako, nay. Ay, hakbe ni mo, oy. Sige, nay, ha. Mulakaw na ko. Tingalig, maliit ko sa akong klase. May klase ka di ay, may ani ka lang yun, aron magsusi. Wa mo gud mi klase gani ha kay wa mo to nga among maestro. Maong nidali ko gani. Ato na ko na ya. Unsam tong bataa, oy. Wa nga gyud ko. Igawas lagi ko din sa eskwelahan. Aron atuon si Milay. Di ba ka musulti si Milay ni Carmina no? Nga miadto ko sa ila. Wa nga ginako eh.
Sakto gid ang isulti ni Tito Jason. Nga kung mutugan ko ni Carmina, dili gid ko tuhuan. Unsa man ka si Tito Jason? Gilang, ako lang siya panidan. Hoy, Franklin. Ah, Diin mo kagikan. aha? May kaging manggut ka. Diin ka? Doon na rin ko ikipalit sa gawas. Wa man may klase kanina, no? Kay wa mo'y maestro. Lagi? Wag yun timing nga wa may maestro. Human sa tong recess. Kaya nga naman ko, no? Aron, mataas-taas ang atong storya. Mga mong ka. Hmm? Kung wa mo'y maestro, kami doon naman. Bisa anong malipay man ka. Ka-bright sa di mo, no? Nga, ano naman gabi? Wasan mo yung maestro? Doon naman. Pero, wa ko'y extra notebook. Naam ko. Katuloy kami na. Ayaw lang, uy. Amo na rabang gamiton ang mong extra notebook. Wow, sa doon ako gamita, good. Dali na. Doon nga taga sa mong room. Aron, imong makuha ang extra na akong notebook. Dinim tos prank, day. Ha? Nga nang may anhiman siya? Nga, but lagi, oy. Huwag ako makasabot nga may anhit to. Ako ko na yan toyo. Unya, sa nga ako siyang gipangutanan sa yan toyo. Imagination lang ko nun niya. Unsa? Na, ulit ko makasabot ng tawhana, eh. Nagsusi, unsa kapinangga ni Dong Jason si Carmina. Unsa man? Iyang tugbangan ang pagpangga ni Gang nako ngadto sa among anak. Tingali mo na iyang tuyo na. Amot lang atong tawhana dayo, eh. Na, di na lang na nato iskutan si Franklin nang. Dili siya makalupig sa amahan ni Carmina. Nang, doon na pa kayo lutuonon sa ref? Oo, doon na pa dayo, eh. Unsa may mong gusto nga akong lutuon kanong panihapon. Ikaw lang mag-igo nang. Nahibaw na bitaw ka unsay gusto ni Jason. Uy, asa man ka? Kuyog ni mo. Ha? Mapauli naman ko. Nga naman dayon, mapauli na ka. Bukod ko ni usi mo papauli. Naunsa man taon ka, uy. Min, gimingaw na ko sa atong panagsulti sa inyo. Ay nalang hinuon nga gimingaw ka snacks ni nanay. Kano nakatagkan mo ka? Hibaw anak ka, no? Sige, uban. Pero wa ko isa, kung kasabaan kang papa, ha? Bisa kung saan ako pakaw na itong lansya o painom sa brandy. May balibad yun. Wa mo sab gudi man na nga si Jantis Franklin. Lain siya sa uban nga ipangwarta ka lang. Kinala makuha ko gid siya. Manganti ka. Bisag imong anak mo ay mamahimong makaluluoy. Ngano makaluluoy mas Carmina? Nga dili pa man sila uyab. Ako mo ipaminahon sa kong anak. Sa kalibutan mo. Nga may hilom nga pagbati sa Carmina ka Franklin. Nakaila ko sa kong anak, Ben. Nagkasulti mi. Umitugan siya nako nga wa pa siya hunahuna nga manguyab o makabaton og hinigugma. Nya. Kasi umaton kon may gugmay kis Carmina. Tingali inigabot niya na higayon na. Ako na si Franklin. Ingon ba ni Ana ang imong obsession pag-angko ni Franklin? Dili na siya mawa sa kong hunahuna. Si Carmina ang gusto ni Franklin o dili ikaw. Sorry. Sorry ka nakasulti ka na ito ha, Jason. Kibati lang ko kahadlok pa. Kung imo yung palambuo ng makabuang pabati. Sorry, wala ko katungod nga mahilabot sa personal mong feeling. Okay lang. Huwag kay sabin. Gituganan ko ikaw sa misteryo nga naglimin sa akong pagkatao. Kaya dako nga akong pagsalig nimo. Kung laing laki parang unta na, Jason. Di ko mahilabot. Pero my God, Jason. Naningwa si Franklin kang Carmina. Unsaon ka pagsudya si mo anak? Kung may bawa siya nga gusto mong agawon si Franklin gikan niya. Unsa may akong buhaton? Likay si Franklin. Uy, hala. Niya man lagi ni siya de Carmina. Ambot lang anak niya nay, uy. Bikuyog mang yun. Ikaw anay mahibaw anak niya nay, ha?
Kay mag-ilis ko. O sige, day. Ako entertain. Ah, Nay. Ayaw lang sulti si Carmina nga dinito ko niya. hala. Kung ano man eh. Ako na ba nasutis day Paula nga may anhi ka? Bilang sa di mo na yun. Oh, saka? Ano yung gusto nga mahibawas day Paula? Kuan, mauwaw ko. Maawaw ka, gisusin ni mong matuod nga pagkataon doon, Jason. Kuan magunahin ka nang nananghit ko niya ba nga manguyab kong Carmina. Iyam kong gibalibaran. Mo to, gusto nta ko ni mong kanang mga ikog tip ni mo aron dili na ko niya balibaran sa sunod nga mananghit kong Tito Jason. Way tip-tip, oy. Oh. Pahuman na lang og eskwela's Carmina. Wa na kay problema. Makahimo ka na sa pagpanguyab niya. Gaya pa na eh. Oh, ngita kaglain. Ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Kinsay sakripisyo. Pagpalihog dahil ko no, og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.